One TV Newsbreak. Og karon sa detalye sa nagbagang mga balita sa One TV Newsbreak Misamis Occidental. Mga transport group sa Usamis dili mo apil sa gitakdang nationwide transport strike. Gipasalig sa duha ka transport organization sa Misamis Occidental nga dili mo apil sa gikatakdang duha ka adlaw nga nationwide transport strike sa Marso Marso 26 o 27, 2026. Sa impormasyon nga nakalap sa Simple Wida Caliura sa iyang Facebook page account Facebook account nga matud pa magpadayon ang biyahe sa mga public utility vehicle unit nga gipadagiya sa UTIC o Gosor di Transco. Kini taliwala sa pag-agni sa mga National Transport Group. Ang ilang pagdumili sa maong pagsalmot sa maong transport strike aron magpadayon og dili mabalda ang mga sumasakay nga nagkinahanglan sa ilang serbisyo sa matag adlaw. Wala nila gilimod nga dako gayud kayo ang epekto sa ilang kita matag adlaw, ang hilabihan kapaspas nga pagsaka karon sa produktong petrolyo. Din ang diesel nga mao'y tubil sa ilang mga van for hire for hire unit nga hapit na mag 140 pesos matag litro depende sa gas stations o company. Kini ang pinakataas sa kasaysayan nga nasinati sukad sa ilang pagnegosyo o panginabuhi pinaagi sa pagpamasahero. Diin na nagruta lang sa Misamis Occidental nagruta lang sulod sa Misamis Occidental. Nasayran sa One TV News Channel nga ang gikatakdang pagpahigayon sa nationwide transport strike bunga kini sa matag semana nga price hike sa mga produktong petrolyo o pagprotesta batok sa Malacañang sa pagbabag nini sa gipangayong per hike. Wala ganahi ang mga transport group sa nasod sa subsidiya nga tag 5,000 pesos matag usa nga gikatakdang i-release sa DSWD sa rason nga kulang kaayo kini. Ipuna sa alkanse sa miaging 21 kaadlaw.